gipasa ngadto sa 26. Ato'y padayon sa 26. Unsa ang mahitabo? Kaning akong gibasa ganina nga bersikulo para sa ato ni mga igsoon. Kani nga bersikulo 27 27 mo kini gisgutan alang sa mga nagsimba nga wala ang ilang mga huna-huna. Sa bersikulo 26 mga igsoon atong basahon. Dugang pa ang matag usa nga magapatalinghog meaning akong mga pulong but pasabot mga igsoon nagsisimba gyapon sila nagpatalinghog akong mga pulong o dili nagabuhat niini may sama sa usa ka taong buang-buang. Ingan lang niya buang-buang. Sama sa usa ka taong buang-buang. Padayon. Na nagtukod sa iyahang balay, ibabaw sa balas. 27. O mibundak ang ulan, o mibulog ang baha, o mihuros ang hangin, o mihapak ni anang balaya, o kini nahugno og dako gayod nga pagkahugno niini. Buti pasabot niya mga igsoon niya, ang nagpatalinghog, pero wala nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Wala ang iyang huna-huna sa panimbahon. Sa pag-abot sa mga pagsulay. Matod pa sa mga bersikulo may sun, nahugno gayod, og dakong pagkahugno, pasabot na wala na, di na makita nato. Di na nato makita kung asa siya napadulong. Nganuman, matod pa sa mga bersikulo, ang nagpatalinghog nining akong mga pulong og wala nagabuhat niini. Nahisama siya sa usa ka taong usay ginot, buang-buang. Gingan lang na buang-buang. Kaya nga naman daw, nagingan lang na buang-buang. Nagtukod og balay, ibabaw sa balas. Kinsa man na tanong mo, tukod og balay, ibabaw sa balas. Inig-iguan na sa hangin, paling maganda. Ingon ni anak, mga igsoon. Ang pasabot sa Dios. Na mabaw lang kaayo ang iyahang pagtuo.